pagsulay. Walay lain sa piton ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayod ko, napamatiyon mo ako, ug andam ka sa pagsaklay nako,
Maayong buntag ug ang Dios atong pasidunggan tungod sa iyahang pulong ug salamat nga makapadayon kita nining maong adlaw nga gigahin alang sa Ginoo sa pagsimba, sa pagdaig, pagpatalinghog sa iyang pulong ug ninihigayuna atong tapuson ang kapitulo 2 sa libro ni Juan, atong basahon ang bersikulo 13 abot sa 25 ug mao kini ang panahon nga si Ginoong Hesus mihinlo ug bisita sa templo sa Jerusalem sa adlaw sa mga pangangilin, sa adlaw sa pagpatubo sa pan, sa adlaw sa pagsaylo ug mao kini atong hisgutan ining buntaga karon. Atong basahon ang bersikulo 13 abot sa bersikulo 25. Niadtong higayuna hapit na ang kasaulugan sa pagsaylo busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa hawanan sa templo nakita niya ang mga tawo nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga tig-ilis ug kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga pisi ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giabo usab niya ang mga sinsilyo ug sa mga tig-ilis ug kwarta ug gilintuwad ang ilang mga lamesa. Ug iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligag mga salampati, dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab, sulod kanako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudeo, unsay ilhanan nga ikapakita mo ang aron pag matuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini. Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kini maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya, kining temploha gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lang sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus dito sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila kay nasayod man siya sa tanang tawo. Wala kinanglanang sultihan pa siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tao, tungod kay siya mismo nasayod man kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Mag-ampo kita. Salamat o Dios nga kining maong bahin sa kasulatan, halos ang 21 ka kapitulo sa tibuok libro ni Juan, ang ikaapat nga libro sa bagong kasabutan. Nagahisgot nga ikaw, Ginoong Hesus, matuod gayud nga Dios, matuod nga tao, ikaw lamang ang dalan, kamatuuran ug kinabuhi, walay makaadto sa amahan kun dili pinaagi kanimo. Ikaw ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Ikaw ang buhing pulong, Dios ang pulong. Ug salamat nga ikaw nga matuod nga Dios. Espirituhanon sa imong pagka-Dios. Mikuha sa unod sa tao ug nagpakatao sa pasungan ug hangtod sa imong pagdako sobra 30 anyos kapin, ikaw usab nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo aron pagtubos sa kasalanan sa mga katawhan sa kalibutan. Ginoo, ikaw nasayod sa mga kasing-kasing nga andam magpaluwas, andam maminaw ug andam magpausab sa imong pulong. Mao ka nahimua sa matag kasing-kasing nga imong giandam karong adlaw aron ang imong panalangin, imong kaluwasan, imong kaluoy ug grasya mobuhagay diha sa mga naminaw, diha sa nagpatalinghog ug diha sa mga manuo kanimo
nga personal nga Dios ug manuluwas sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ug atong makitaan nga sa atong pagpadayon sa libro ni Juan, atong makitaan nga dili muminos tulo ka tuig ngadto sa tulo ka tuig ug tunga ang pagministeryo ni Ginoong Hesus sa iyahang publiko nga pagministeryo. Tungod kay bisan gani sa libro ni Juan do na may tulo ka pangilin sa pagsaylo nga gihisgutan. Ang usa makita nato nining atong gibasa karon sa Juan kapitulo 2, makitaan usab nato sa Juan kapitulo 6 ug bisan sa kapitulo 11 ug 12 makitaan usab nato ang mga panghitabo sa ikatulo ka pangilin sa pagsaylo. Diin si Ginoong Hesus na gyud mismo mao ang nating karnero sa Dios, siya na gyud ang gipunting, siya ang buhing halad nga gihisgutan nining maong pangilin sa pagsaylo. Ug sa atong pagtan-aw sa detalye nining pangilin sa pagsaylo, usa kini sa mga sugo gayud sa Dios, ilabi na sa atong pagbasa, atong tan-awon ang Levitico 23, atong tan-awon ang kasuguan mahitungod ining pangilin sa pagsaylo ug nining pan nga walay igpapatubo. Atong basahon ang unang 8 ka bersikulo sa Levitico 23. Ang Ginoo ingon kang Moises, sulti ang mga Israelita nga mao kini ang mga kasaulugan nga gitakda sa Ginoo aron sa ulugon ninyo ug imong ipahibalo ingon nga mga balaang adlaw sa panagtigom. Mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa 6 ka adlaw, apan sa ikapitong adlaw ayaw kamo pagtrabaho kay adlaw man kini sa hingpit nga pagpahulay ug adlaw sa balaang panagtigom, bisan diin kamo magpuyo, adlaw kini nga papahulay alang sa Ginoo. Bersikulo 4, mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Ginoo aron sa ulugon ninyo ang mga adlaw alang sa balaang panagtigom. Ang napulog upat nga adlaw sa unang bahin sa unang bulan mao ang kasaulugan sa pagsaylo. Ug ang napulog 5 nga adlaw sa mao gihapong bulan mao ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Sulod sa 7 ka adlaw, kinahanglan nga ang kanon ninyo mao ang pan nga walay patubo. Himuan ninyo ang balaang panagtigom sa unang adlaw ug ayaw kamo pagtrabaho bugat. Matag adlaw sulod sa 7 ka adlaw maghalad kamog halad nga sunugon alang sa Ginoo. Ang ikapitong adlaw mao ang adlaw sa balaang panagtigom busa ayaw kamo pagtrabaho bugat. Ug mao kini ang pangilin nga gisugo sa nasod sa Israel, kining pangilin sa pagsaylo, pangilin sa pan nga walay patubo. Usa kini sa 3 ka mga pangilin diin ang 13 anyos nga mga Hudeo nga mga kalalakinan pataas. 3 kay gayon mo bisita gyud sila sa templo nga ana sa Jerusalem. Kung taga Galilea ka, sama sa nahimutangan ni Ginoong Hesus nga siya nagatubo diha sa Nazareth, diha siya nagpuyo ug nagministeryo sa Capernaum, atong makitaan nga dili muminos 2 ka semana nga pagbiyahe gikan sa amihanan ngadto sa habagatan nga bahin nga mao ang Judea. O dili muminos 12 ngadto sa 14 ka adlaw ang pagbiyahe. Ug matag pangilin sa pagsaylo ang populasyon sa nasod sa Israel tungod kay importante man kini nga pangilin mo daghan gayud, murag mapilo katulo o kaupat ang presente nga populasyon sama sa mga pangilin usab og piyesta nga gisaulog sa mga lugar. Daghan gyud ang mga mamisita niini.
So tulo ka importante nga mga kasaulugan ang pangilin sa pagsaylo o pan nga walay patubo, ang Pentecostes ug ang pangilin sa balay nga balong-balong nga kinahanglan ang mga Hudeo nga mga kalalakinan muhalad gyud ug moadto sa templo. Ug dinhi usab atong makit-an unsa ka kabililhon ang matuod nga pagsimba, ang matuod nga paghalad tungod kay atong makit-an ang kasuko ni Ginoong Hesus sa mga nagpanamastamas sa kabalaan sa templo. Ang mga hintil nga mga katawan, ang mga dili pa mga lubos nga mga Hudeo, doon na gyud sila dakong hawanan nga sa dako lamang hawan nga sa gawas nga bahin sa templo nga lugar para sa mga dili Hudeo o mga hintil. Ug mao kining dapita ang dako-dakong dapit nga nahimutangan niining mga nag-ilis og kwarta, niining mga namaligyag, mga mananap tungod kay hilabihan kadaghan ang mga mananap nga pang-ihawon sa mga kasaulugan nga sama niini ug hilabihan ang kadautan ug pagpanapi nga gihimo sa mga kadagkuan sa mga pangulo sa templo tungod kay ang ilang mga pagpili sa mga mananap sila mangyoy masunod mao nga kun na po'y mga muhalad ug mga mananap magdala og ilang mga karnero nga dili mohaom sa kagustuhan sa mga kaparian, sa mga dagkog ranggo sa ilang reliyon, mudugang na pud sila og kwarta, mo palit na pud og dugang mananap, mo pailis sa ilang mga salapi ug daghan kaayong mga pagpanamastamas ug pagpanglupig nga gihimo sa mga katawhan nga gustong maghalad ngadto sa Ginoo. Ug mao kini ang sitwasyon nga nakapasuko kaayo ni Ginoong Hesus. Tungod kay nailisa naman ang matuod nga kahulugan sa pagsimba sa mga pagpatuyang sa mga kailibgon nga yutan-on sa mga kahakog ug sa kauhaw sa gahom ug pagpanapi sa mga kadagkuan nga mga opisyales sa reliyon sa mga Hudeo. Dito sa hawanan sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag, mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga tig-ilis ug kwarta. Ato makitaan nga ang mga kaubanan ni Ginoong Hesus kung natapos nato ang bisan nagsugod kita sa kapitulo 2 ato makitaan ang mga apostoles ni Ginoong Hesus na ining panahona. Atong nakitaan si Santiago, si Juan, si Pedro, si Andres, si Nathaniel, si Felipe, dili mo minos naa pa lang sa mga upat ngadto sa unom ka mga sumusunod ang nagsunod-sunod ni Ginoong Hesus niining panahona ug wala pa makumpleto ang iyahang mga 12 ka mga apostoles niining panahona. Ug atong makitaan nga kining maong bahin sa kasulatan nagpakita kini sa kasuko sa Dios. Hulagway kini mga igsuon nga ang Dios dili laman Dios sa gugma kundi Dios usab siya sa hustisya. Ug mao kini usahay ang atong makit-an karon. Unya si Hesus naghimog latigo nga pisi ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giyabo usab niya ang mga sinsilyo ug mga tig-ilis ug kwarta
o gilintuwad ang ilang mga lamesa. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligag mga salampati, dad-an ninyo kini sa gawas. Ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Ang templo nga nagtindog ni ining panahon na sa Jerusalem, aniya kita sa mga sobra 2,000 katuig nga pagtan-aw niini, mao kini ang ikaduhang templo. Kung nainumdum kita ang unang templo nga gipangandaman ni Haring David o gitukod ni Solomon, nagunob na. Gigunob ni Nabucodonosor sa 586 sa wala pa matao, 586 ka mga katuigan sa wala pa ang unang pag-anhi ni Ginoong Hesus sa iyahang pagpakatao. Ug kining maong templo nga naabtan ni Ginoong Hesus na dedikar kini sa 516 katuig sa wala pa matao si Ginoong Hesus. Mao kini ang templo nga gitukod nila ni naabtan nila ni Zerubbabel, nila ni Ezra, ug gitugutan nga tukuron pinaagi sa kamanduan sa pangulo kaniadto sa Persia nga si Cyrus. Ug mao kini ang templo nga naabtan ni Ginoong Hesus. Kini usab nga templo atong makitaan nga mausab kini unya ang templo nga gunubon sa mga Romanhon sa anyo 70. So kining panahon na nakita sa mga anyo 27 ngadto sa anyo 30 sa panahon ni Ginoong Hesus, ug atong makitaan nga dulan 40 katuig human ining panahon na kini usab nga templo ay ikaduhang templo gunubon usab kini patagon usab kini. Pero ato makitaan nga mga igsuon ang pagkamalumo sa kasing-kasing ni Ginoong Hesus, ang pagkamahigugmao niya, angay usab natong balansehon sa iyahang hustisya, sa iyahang makatarunganon nga pagkasuko sa mga katawhan nga dili mo ila, dili mo yukbo, dili mo simba, ug dili magpaubos sa iyang kabubuton. Ug mao kini ang batasan sa tao gahi ang atong mga kasing-kasing sa mga espirituhanong mga butang, mao nga sa atong pagkadungog sa pulong sa Dios, atong iampo nga ang balaang espiritu mao'y mohatag og bag-ong kinabuhi sa matag kasing-kasing nga makadungog sa iyang pulong nga hait pa kaysa ispadang duhay sulab. Adunay usa ka salmo nga mahinumduman nato mga igsuon nga naghisgot sa umaabot nga pagbalik sa Ginoo, sa iyang paghari ug sa iyahang paglumpag sa iyang mga kaaway. Ug atong makitaan nga kining kasuko ni Ginoong Hesus matuman unya kini mga igsuon ni ana ng panahon sa iyahang paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Adunay usa ka salmo nga atong basahon, mao kana ang Salmo 2:1 abot sa 11. Ug kining maong salmo naghisgot ni, nagtagna sa umaabot nga paghari ni Ginoong Hesus. Siya ang iyang gingharian nga walay katapusan, siya ang maghuhukom sa mga buhig sa mga patay. Ug atong makitaan nga mao kini ang mensahe. Atong basahon ang Salmo 2:1 abot sa 11. Nganong nagsabot man pag-alsa ang kanasuran? Nganong naglaraw man silag mga butang nga walay kapuslanan?
Ang mga hari nila nagiusa ug ang ilang mga pangulo nagkasabot pag-alsa batok sa Ginoo ug sa hari nga iyang pinili. Sila nagingon, putlon nato ang paghari nila kanato. Ug dili na kita magpagalong kanila. Ang Ginoo nga naglingkod siyang trono dito sa langit, nagkatawa lang ug nagbiay-biay kanila. Unya, sa iyang kapungot, gipasidan-an niya sila. Ug sa iyang kasuko, gilisang niya sila. Nag-ingon siya, sa Sion, ang bungtod kong balaan, gipahimutan ko ang pinili kong hari. Nag-ingon ang hari, isangyaw ko ang giingon kanako sa Ginoo. Miingon siya kanako, ikaw akong anak, ug karong adlaw, imo na akong amahan. Pangayo, ug kanimo ihatag ko ang tanang kanasuran, ug maimo ang tibuok kalibutan. Bukon mo sila sa bunal nga putaw, ug dugmukon sama sa usa ka kulon. Pagmaalamon kamong mga hari, ug pagmatngon kamong mga namunuan. Alagari ug kahadluki ang Ginoo. Pangurog kamo, ug yukbui ninyo siya, aron dili siya mapungot kaninyo ug pamatyon kamo. Kay ang kasuko niya dali rang musilaob, bulahan ang mudangop kaniya aron iyang panalipdan. Kini maong salmo mao kini ang naghatag og kaklaro mga igsoon, usa sa mga nagpaklaro nga bisan ang kapungot, bisan ang kasuko nga gipakita ni Ginoong Hesus sa nagbiay-biay sa templo, sa walay pagrespetar sa templo sa Jerusalem, sa matuod nga pagsimba, mao kini ang gipakita ni Ginoong Hesus. Unya nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab, sulod kanako sama sa kalayo. Kung gibati kana ni Ginoong Hesus mga igsoon, hinaot bation usab nimo kana. Ako usab kana nga bation sa mga matuod nga mga linuwas ug tinubos ni Ginoong Hesus. Kung dunay pagpasipala nga himuon sa mga katawhan sa atong palibot sa kahimayaan sa Dios, nga walay pagrespetar, nga ang matuod nga pagsimba mapulihan sa pagbiay-biay, pagpanamastama sa matuod nga Dios, hinaot ikaw ug ako mobati usab sa samang kapungot, sa samang kasuko, ug makaturunganon nga atong ipasusi kanunay sa Ginoo atong kasing-kasing nga matuod kitang nagsimba, matuod kitang nag-alagad kaniya. Bersikulo 18 sa Juan Kapitulo 2, tungod sa gibuhat ni Hesus nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudyo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini. Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kini maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Ang mga nagkontrolar sa mga buluhaton sa templo mao ang mga Saduseo ug sila maoy mga adunahan kaayo nga mga namunuan niini, ug sila maoy naapektuhan, ug sila maoy tungod kay ang ilahang duga nga pagpanapi, duga nga pagpangawat sa mga nanimba sa nasod sa Israel, maumay na naapektuhan sa pamugaw, paglatigo, pagpapahawa ni Ginoong Hesus sa mga namaligya, sa mga nagdalas, mga mananap, ug mga tig-ilis, ug mga panalipi. Mao nga sila usab maoy nagsukit-sukit ug
mial kontra ni Ginoong Hesus. Sila miingon kaniya, kining temploha gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig, unya tukuron mo kini pag-usab, sulod lang sa 3 ka adlaw. Kini ikaduhang templo nga gisugdan, naabtan nila ni Ezra, ni Himaya nga gitukod nila, nga ilang gihaguan, ug nadedikar sa 516 nga katuigan sa wala pa matao si Ginoong Hesus. Padayon kini pagwapo, padayon kini pagdugang ug mga paanindot nga mga dayan-dayan ni Herodes. Ang gitawag kini siya si Herodes nga bantugan tungod kay hilabihan ka bantugan niya nga pagka-arkitekto ug daghan nga mga edipisyo nga iyang gigama sa nasod sa Israel. Ug bisan pa ang pagpalapad, pagpaanyag ug pagdugang sa pagkamabuloko nining maong templo. Ug ato makit-an nga sa gisulti sa mga kadagkuan sa mga Saduseo, 46 ka tuig ang padako pa niini, ang pagpanindot pa niini ni Hari Herodes. Ug usa sa atong mahinumduman nga bisan gani sa pagpanudlo ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an sa Mateo 24 ug 25, gisgutan gyud ni Ginoong Hesus, gitagna daan niya kining maong templo magun-ob gayud ug walay bato nga magpatong sa laing bato sa paggun-ob niini. Ug natuman gyud kining maong panagna ni Ginoong Hesus sa anyo 70 tungod kay sa pagrebelde sa mga Hudeo sa panggobyerno sa Roma, gigun-ob man gyud ni Tito ang maong templo ug ato makit-an nga hilabihan kadaghang mga Hudeo usab ang nangamatay nianang panahona. Pero lahi ang templo nga gihisgutan dinhi ni Ginoong Hesus atong padayonon sa bersikulo 21 ug 22 sa Juan kapitulo 2, apan ang templo nga gihisgutan ni Hesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum iya mga tinun-an nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Hesus. Mga igsoon, ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus, ang mga apostoles, nakakita gayud sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Mao nga makita nato ang dakong kausaban sa ilang mga kinabuhi. Kung atong makitaan ang mga dili lig-on nga mga tinun-an, ilabi na si Pedro ug ubang mga tinun-an nga mga milimod kang Ginoong Hesus. Dili mo minos makatulo diha sa mga gisgutan sa unang 4 ka libro sa Biblia. Sa dihang nakita niya ang nabanhaw nga Kristo, lahi na siya nga Pedro sa libro sa mga buhat. Sa dihang nakunsaran og napuno sa gahom sa Espiritu Santo, lahi na siya nga Pedro ug ang ubang mga apostoles, wa na ikukahadlok nga muwali, musangyaw sa pulong sa Dios. Ug unsa may nakapabag-o sa ilang mga kasing-kasing, importante kay kining bersikulo 22, busa sa dihang nabanhaw na siya, na hinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Hesus. Mga igsoon, kompleto ang Biblia, kompleto ang kasulatan ug nasayod kita nga si Ginoong Hesus namatay gilubong nabanhaw aron pagtubos kanimo ug kanako. Hinaot ang iyang pagkabanhaw mo pasama sa atong mga kasing-kasing sa iyang mga tinun-an nga mas mutubo ang atong pagtuo kaniya, mas mutubo ang atong gugma kaniya, mas mutubo ang atong
pagpangalagad kaniya, mas mutubong atong pagsimba kaniya. Ug mainumdum kita sa sugo ni Ginoong Hesus, ang labing importante nga sugo nga wala nay mulabaw nga higugmao nimo ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, huna-huna, kusog, kalag sa imong kinatibuk-an gayud. O higugmaon usab nimo ang imong mga kaigsuunan sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Ang Dios nagapangita sa matuod nga pagsimba, ang Dios nagapangita sa matuod nga pagsimba. Laing importanteng butang nga atong mainumduman, gitawag ni Ginoong Hesus nga templo ang iyang lawas. Naghisgot siya nga ang iyang lawas templo. Ug salamat nga kung tinuod kang luwas diha sa imong nahimutangan karon, ang balaang espiritu maoy naghatag og espirituhanong kinabuhi sa imong espiritu, ug miabot ka sa punto sa imong kinabuhi nga miluhod ka, misimba, miila ug mituos kinasingkasing nga si Ginoong Hesus imong personal nga Dios ug manuluwas, nga siya namatay gilubong nabanhaw alang kanimo. Ang pulong sa Ginoo nagaingon nga ang imong lawas templo sa Espiritu Santo. Atong basahon sa makadyot ang 1 Corinto kapitulo 6 18 abot sa 20 nga naghisgot nga ang matuod nga luwas kung ikaw dunay personal nga relasyon ni Ginoong Hesus, ang imong lawas karon templo sa Espiritu Santo. Akong basahon ang bersikulo 18 abot sa 20 sa unang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto. Busa likayi ang kalawayan, ang ubang sala nga mahimo sa tao walay kalabutan sa iyang lawas. Apan ang tao nga makilawason, makasala, batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundi ang Dios. Gipalit na kamo kaniya. Busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Pagkanindot igsoon. Pagkanindot nga kamatuoran nga sa dili mamakak nga pulong sa Dios, nga sama nga gihisgutan ni Ginoong Hesus nga iyang lawas sama sa templo. Ang imo usab nga lawas kung tinuod ka nga luwas, templo sa Espiritu Santo. Ug pagkanindot tungod kay ang imong espiritu kalag ug lawas buhi na diha sa Ginoo, gibag-o na diha sa Ginoo, mao nga sa iyahang pagsakgaw, sa iyang pagbayaw sa imong matuod, kung matuod ka nga luwas, ikaw mahiapil ni anang maong pinasahi nga adlaw nga magahulat sa kanimo sa kapanganuran. Ug mao kanay usa sa makalipay nimo ug nako nga pagka espesyal di ay sa imong lawas. Dili day ikaw mautag iya sa imong lawas, gipakamatyan day ka sa Ginoo. Ug ginaot imong lawas, imong kusog, imong kinatibukan, imong espiritu kalag ug lawas imo gyung iandam sa pagpangalagad, pagsimba ug pagdaig sa Dios. Padayonon nato ang Juan kapitulo 2 hangtod sa bersikulo 25, atong basahon karon ang bersikulo 23. Samtang si Jesus dito sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Ug mga igsoon, nasayod kita nga bisan sa katuyuan ni Juan sa pagsulat sa iyang libro, iya gyung giklaro nga ang katuyuan sa mga milagro, ang daghan kayong mga ilhanan nga gihimo ni Ginoong Hesus, bulahan ikaw ug ako matag tawo
makailagyod nga siya mao si Kristo, nga siya mao ang Mesiyas, nga siya mao ang pinadala sa Dios, siya ang nating karnero sa Dios, siya ang imong manluluwas, ug nga sa imong pagkaila kaniya aduna kay kinabuhing dayon. Maog yun na ang katuyuan nining maong libro. Versikulo 24 sa Juan Kapitulo 2, apan si Jesus wala musalig kanila kay nasayod man siya sa tanang tao. Wala kinanglana nga sultihan pa siya ni bisan kinsa may tungod sa mga tao, tungod kay siya mismo nasayod man kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Usa sa mga labing klaro nga libro nga nagpakita nga si Ginoong Hesus matuod usab nga Dios sa wala pa siya nagpakatao mao ang libro ni Juan. Ug atong makitaan diri sa bersikulo 24 ug 25 mga igsoon sa atong pagtapos karong adlaw, atong makitaan ang usa sa mga klaro kaayo nga mga pagpamatuod usab sa kasulatan. Nga isip Dios, isip matuod nga Dios si Ginoong Hesus nasayod sa imong kasing-kasing, nasayod sa imong nahuna, nasayod sa imong kinasuluran. Bisan kun kadaghanan sa mga niapil ni atong kasaulugan sa unang pangilin sa pagsaylo nga giatindihan pod ni Ginoong Hesus sa iyang unang tuig sa iyang publiko nga pagministeryo, nasayod gyud siya unsay unod sa kasing-kasing sa tao. Mao nga mahinumdum kaayo kita sa gisulti usab ni Ginoong Hesus sa iyang wali sa bungtod sa nga makita nimo sa Mateo 5:6 ug 7, dili ang tanan nga nagsulti Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Tungod kay sa tinuoray mga igsoon, ang importante imong kasing-kasing, imong nahuna, imong kalag espiritu tinuoray gyud nga nagtuo nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios, matuod nga tawo, nga siya apil sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, ug siya lamang mao ang dalan kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, walay makaadto sa presensya sa Dios, walay makasulod sa gingharian sa langit hangtod dili ka muila, hangtod dili ka muyukbo, hangtod dili ka musimba kaniya nga mao lamang ang imong Dios ug manluluwas. Tapuso nato ang atong gisgutan niining Juan Kapitulo 2, 13 abot sa 25 ug usa ka salmo, Salmo 139, 1 abot sa 6, atong makit-an ang usa sa mga kinaiya sa Dios, isip Dios, nasayod siya sa imong kasing-kasing, nasayod siya sa imong nahuna, ug kining maong salmo atong pagabasahon. Salmo 139, 1 abot sa 6, mao ni ang hingpit nga kahibalo ug pag-atiman sa Dios kanimo ug kanako. O Ginoo, gisusi mo ako ug nakaila kagayod kanako, nasayod ka sa tanan kong gibuhat, nasayod ka sa akong ginahuna bisag halayo ka. Gisusi mo ako, nagtrabaho man o nagpahulay, nahibalo ka sa tanan kong buhaton. Bisan sa dili pa ako musulti o Ginoo, nasayod ka ng daan sa akong isulti. Anaa ka, libot kanako sa bisan diing dapit, gipanalipdan mo ako sa imong gahom. Kahibulungan ang imong kahibalo, mahitungod kanako, dili ko kini matugkan. Ug kining maong hiyas, kining maong kahibalo sa Dios gipakita ni Ginoong Hesus. Gipamatuod na usab ni Ginoong Hesus ang iyang pagkamatuod nga Dios. Bisan ining mga bersikulo nga atong nabasa. Busay naot nga nining maong Domingo, nining maong bahin sa kasulatan, Juan 2:13 abot sa 25. Hinumduman nimo nga ang matuod nga pagsimba mahatag laman sa mga matuod nga linuwas sa Dios. Ug mao kana ang gipangita sa Dios kanimo ug kanako.
Kung aduna kay personal nga relasyon kaniya igsuon, makasimba kaniya sa tinuray. Makahalad kaniya sa imong espiritu kalag ug lawas, isip buhing halad. Tungod kay matuod ka man nga luwas. Ug kung matuod ka nga luwas, aduna kay pagmahal sa buluhaton sa Ginoo, aduna kay pagmahal sa balay sa Dios, sama sa gibati ni Ginoong Hesus. Aduna kay kung sakiton ang himaya sa Dios, masakit ka usab. Kung panamastamasan ang kabalaan sa Dios, masuko ka usab. Ug hinaot mausab kini imong bation igsoon. Ug salamat nga ikaduhang butang nga gipahinumdom sa Ginoo kanimo ug kanako. Nga ang imong lawas templo sa Espiritu Santo kung matuod ka nga luwas. Siguruha gyud nga sa imong nahimutangan karon, wa kay laing tuhuan, wa kay laing ilhon nga namatay gilubong na banha aron pagtubos kanimo si Ginoong Hesus ra. Ug ipasusi kanunay sa Ginoo ang imong kinabuhi igsoon. Ipatan-aw ang imong kasing-kasing, ipatan-aw ang imong nahuna ug ang imong tanan nga pagkinabuhi. Ipasubay hangyo ang Dios sa kinasing-kasing nga masubay gyud sa iyahang kabubuton. Ug hinaot nga sa di pa moabot ang iyahang kapungot, kadaghanan sa mga naminaw sa iyang pulong, giwali ang pulong sa Dios matag adlaw igsoon. Giwali iyang pulong sa kabuhatan, giwali sa mga awit, sa mga langgam, giawit sa mga nindot nga mga butang nga imong makita, sa hangin nga imong gihanggap, giwali ang Dios. Ilabi na gyud sa pulong sa Dios ang iyahang 66 kasulat sa gugma alang kanimo ug kanako. Tagi kinig dakong pagtagad at tagi og dugang gugma ang presensya sa Dios sa imong kinabuhi. Ug salamat nga makasimba kaniya diha sa imong kinasuluran, diha sa imong kinabuhi. Ang Dios may himaya sa iyang pulong, tanan dungog, himaya ug pasalamat atong iuli kaniya.